Sabaw. Bago tayo kakain ng talbos ng kamote, mga loves, tara, kunin muna natin yan sa maliit na garden. Ay, parang hindi ba ito maliit, malaki. Malaking garden ng biyanan ng kapatid ko. Tara, samahan nyo kami. Kanaog man kulo. Lang kitang duha ba mo? Ta ta ta, dali ta. Ambiyan! Singgit daylong, ang parcel na abot na. Tara, tara. Pag tiniil Ay, ba? Ay sus, ikaw gyud ay sala. Sige. Ito, ay, balay ba? Ambiyan, be. Wait lang, asa man to? Dara lang, dara lang. Ina, singgit lang, parcel. Ang parcel naabot na! Pag tiniil ba? Tabi, tabi, tabi. Yan, di ara kayo. Paminaw ha. Pangpang kayo ni. Pangpang kaayo ba? Lalo na. Sapa naman na diha. Oh, diri ba to nalibang sa kay nagbalis-balis? Hoy, taligsik lakod to. Diyan, taligsik. Bantayin na. Hoy, diha na mo. Hoy, Ginoo. Atina! Dito ka mama. Dito na mo ba? Bantayan na. Yan, mga bata. Welcome to the bukid. Welcome, day, day, day. Hinay, day, ha? Ti, ang kuan ti oh, ning kanat siya ti oh. Kani oh. Ay. Alagbati ning kanat. Yan! Oh, ikaw, kuan ti oh. Ha? Ayaw, kamalo man ko. Ikaw day, ato, lanay, nay botelya ha, pantay magkuan ka. Pag kuan ni sila video hina ara may botelya day, basin natunok mo. Okay naman ni siya maulanan. Pwede man ni siya mabasa daw lon, pero di daw pwede ihumol. Oy! Oh, sige ra. Napo siya ampalaya o ampalaya ning kanat na ning kanat na. Napo siya ampalaya. Saan ni ninyo day lapuan? Lapuan daw na niya. Gimingaw na daw siya kung anak. Katong kuan ko day, katong ganas kay. Adubo, adubo. Day, nabayabin ko day. Nanguha ka day, wala. Wala. Tiglamang ko. Kuha tayo ng thank Kuha you. nang butag kuan kanang ganas kay adubuhon ba. Kini siya, mao ni siya. Dili, kato isa. Katong Chinese tangko. Oh, dili. Oh, Chinese tangko. Oh, lagi Chinese. Inisang ko ba na? Daat day oh. Sakit. Hapdos kay na, te. Ay, puuka. Ay po, ay dako along. Di po ako mugbo kay kalunglong. Diretso para di wan di hagpat. Kana mao na among pangkuan sa una sa among baboy pagkaon. Kini oh, gabi. Karlang man eh. Karlang na day. Gani, mao ni pagkaon sa among baboy sa una. Ay, oh, kanang tagod. Tagod-tagoron nya pag man lapwa kanang kuanon. Tangag tahok. Oo. Gamay ra kay taba ang baboy anay. Long, mahulog ka long ha. Dati. Ay. Ano siya oh. Dati oh. Ha? Sila nindot kay diri oh, makita yung bukid oh. Tupong na gud atong lubi. Na sa una kana nga kapayas mo ni among gitog-gitog oh. Sa una te. Day na may O, isda pandemic. day. Lami to subo sa bawon. Oh, kana. Masabaw ni. Oh, Di kadto katong ingni mo. Isa. Oh, Mao to'y lami no. Sa katong isda ba tulahon. Okay. Hala, hala te, mahulog ka te. Uy, okay ra oy nga naman. Ito mo ni kuan jud. Hala, Ginoo ko itong. Sus, Ginoo ko. Sus, makuyawan man tani mo lakaw dito. Okay ra ko te. Lakaw dito ito, muli. Day, Ginoo ko pag mahulog ka, wala kang labot. Ka abtik anang iro te. Abtik pa na sa imuha musaka. Kuan ma. Ganas ma. Tuwa dito lon. To to to. Tinanom na ko. Ang ganas, no? Chinese. Kan man to? Sige lang, sige lang. Uy, lang lang, mahulog ka na ara may bildo diya. Uban-uban po ning itom mo si Gunggong ba na okay na si Gunggong. Wala. Uy, dara kag itom. Ginoo ko, mag-uban-uban ako pagkaon diri. Gwapo ba yan nagkuan geng kanang Sabaw. Kanang ginamos ba? Ginamos, no? Oh, salad. Ginamos nga na ulod. Salad. Salad gani. Manigarilyo de gihapon ka, te. Lami, te, lami. Te, Madi, usay na sa nalamian, Madi. Puro magsatina. Lang, to lang, parcel lang, niabot na. Ito balay dito, kato balay. Antay! Imong parcel niabot na! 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 Parcel ya dahil. Parcel. Kusog kayong hangin. Hangin mo diha, hangin. Bungtod kaayo. Ah, sa aluna. Lugot. Ay, puti iyang gikuha. Aw, green. Lami to sa bawang. Lang ginalang kung baya ka mukaon. Wala ka nagdalang silupin lang. Amo ra man mo nag-ingon. Tama na siguro na, maulaw na ta. Ay kabuang ko, gwapo gani ko ang tanan. Ano man? Ang kani nga. Bebe. Wala lang. Ano oh, upo dito, pagtabang. Kaya mo balik na ko diri. Pagtabang. Kaya nagsagit-sagit niya. Makautang ko tani. Magbalik na ko kay wa tay Cecilio. Tambok ang kuan geng oh, tambok tong tinangkong Asa? dito. Katong it. Katong ko ani Alona. Tinangkong. Ah, mo na tinangkong. Ah, dali dali dali. Dali dali hinay dali. Talbos sa kamote. Lang, mahulog ka lang ha. Pasagdihin na. Ala, nagkang kag silit eh. Silit, silit. Daw. Daw. Dangan kag tanglad oh. Kana 50 ang punuan kay tambok. 40 kana 20 lang. 30. Nindot diri oy, pero makilid lang jud, no. Si Aluna lagi kay naalagi sa ubos. Day paghinay day ha. Day paghinay. Pagani na tubo gyud. Gani. Ito isa. Oh. Te, manghargis ko diri, te. Pagpanguha gani. Kuha gani ninyo. Kaya mo daghan na. Udlot ba, udlot? Wako man ang udutan. Geng, kaya mo daghan. Mudaghan ba mo tawag kuan siya? Di ba wala man ni siya unod din, oh? Kung dili ni siya kuhaan, magkaunod. Nani unod siya lon pero gagmay. Wala, mahulog ka. Mo unod man eh. Pero, kamuti raman. Lang di ba kita ang tigtutoy ayun di ba atong bana? Oo, pati ang sabo. Buisit! Mahulog ka na lang. Uy, ito mas lami ito. Madi ikat ko madi. Hindi, butan na. Kana may nagtuon sa kwa oh. Unsa day ka? Kaya silang duha. Silang duha. Ano? Kita nang duha to tinudlo sa iya ha. Daan buang. Aluna, dali na mo, Lon. Dali na, Lon. Tama na, Lon. Lon. Aluna. Dali na mo. Long, dali na mo. Tara, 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 tara. Day, oh, gunitin ni Day. Kini. Alam mo na siya bulak te oh. Gani. Lon. Dali na lang. Asa man ka muna, og? Nangita na siya. Nangita na siya karlang. Kuha na sila ba? Uy, ang uban pula na na diha. Naro. Oo, diya. Tara, Lon. Balikan na nato sa Ate Inday diri kay wa jud ko sinsiyo. Wait, naro mo diri atong chinilas. Bili ng mga chinilas kay may slide. Dali na, Luna. Banding. Daghan lagi na lagi mga prutas diri. Ansa ni siya? Ay, santol. Uy, namunga na ni Lon. Wala na. Hindi na po ni. Ha? Mayo. Tara ta. Namulak siya, te. Nangawat mga labs. Tangan na mo kanding sa oh, baboy sa. Ang asa man di mo nagpuyo sa una? Sini? Hoy, hoy, hala, Luna. Dali na aging. Mao ba? Oh, kung gusto mo mga kuan unod Dili na oy. Yan na, di na oy kay maulaw ta aning. Dili lami kay ni siya ibahog baboy ba. Ang kanaihang palak. Ayun sa sulod. Ay, pasag dilong. Ay, ang init, guys. Ano to? Talbos. Talbos ng kamote. Sausawan. Yan. Yung kamot yan, kay tigwang na yan. Si Dudi. Do! Tebon! Letson, ila daw sudan lami kayo. Letson baboy. Yawan yung mga awan man yung tupan hapon ano dito na San Pedro. Dito sa tutil mo. Open man ko na mong balay, guys. Lami ko may sinamak na. Kalong, kalo na. Buta nga na nag-asin, pati bini asluma. Durot ni ating isa ka. Hindi ko tanga na nag-asin. Oh, sukar. Sukar. Yan, kang kanin. Sabaw. Hindi, naglain na kasi. Napa si Dinis? Kanon? Tagan ganino dito may sakong gidin yung ag ang katong.